Mga kapuso, na sinati karong pagpanagom o hinay nga pag-uwan din sa Central Visayas, epekto sa trough con extension sa low pressure area nga nakaroon gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang asong extension sa LPA nakahatod og usog nga pag-uwan sukad kagahapon sa Eastern Mindanao. Samtang nakasinati na usab og hinay ngadto sa igo-igo nga gikusgon sa pag-uwan ang Eastern Visayas. Bisan pa man kung nakapikto gihapon ang hanging amihan sa Luzon o Visayas apan gilibkas na ang gale warning sa Central Visayas. Nagpabilin pa hinoon ang gale warning sa kadagatan sa Eastern Visayas. Diri sa ato sa Visayas, ang naka-apekto so far diri sa Southern Leyte. But expected na to ang Eastern o Central Visayas natay mga pag-uwan until pakini sa Thursday.